Mga pag-uwan masinati sa Sugbo ug sa dakong bahin sa Kabisayan, sugod karong adlaw hangtod sa weekend tungod sa shear line matud sa Pag-asa. Ang shear line ang panag-abot sa bugnaw nga hanging amihan ug init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Kaganiyang buntag nakaluwat na ang Pag-asa og yellow heavy rainfall warning sa Eastern Visayas. Igo-igo ngadto sa usahay kusog nga pagbunok sa uwan ang masinati sa dakong bahin sa Kabisayan matud sa Pag-asa. Samtang amihan ang nakaapekto karon sa Luzon ug ITCZ kon Intertropical Convergence Zone ang nakaapekto usab sa Mindanao. So, tulad gabi nakasinati ang occasional heavy rain. So expected pod nato Central Visayas within this day. Labi na diri sa Cebu. So natay mga light to moderate with occasional heavy rains. So possible issuance gihapon ng rainfall advisory or kining mga color-coded na heavy rainfall warnings.